Usa ang namatay ug usa ang naangol dihang nadumbolan na sa nagsunod nga cement mixer ug naligsan pagyud sa gikasugat nga dump truck sa Natalio Bacalso Avenue, Poblasyon Pardo ning Dakbayan sa Sugbo. Ang mga aksidente nakuhaan og video sa CCTV. Mga driver nga nalambigit sa aksidente parehong gitanggong karon sa detention cell sa Pardo Police Station. Aniya ang report. Sa CCTV nga kuha sa establishmento sa dapit nahitaboan, makita kining multicab nga ni minor ug ni signal nga moliko apan gibundol kini sa cement mixer nga nagsunod ug makita usab ang puwa nga dump truck nga gikasugat nga mausab ang midaro sa multicab. Nahitabo kini pasado alas 4 kaganinang kadlawon sa Dan and Bacalso, Poblasyon Pardo, Cebu City. Ang driver sa multicab mao si Edwin Saldana o ang iyang asawa kinsa pareho silang gidala sa tambalanan sa Cebu City. Apan gideklara nga dead on arrival ang bana samtang naangol ang asawa. SOP mo din na nato sila kung kinsa tong kuan nga involved labi nang naay namatay ato mo din sila pagkasukan. Ang driver sa cement mixer nga si Dante Miones ug ang driver sa dump truck nga si Efren Ibunalo gitanggong karon sa detention cell sa Pardo Police Station. Suma ni Miones nga medyo kusog ang iyang dagan ug naglisod siya sa paghunong tungod sa kabug-at sa karga sa mixer maong nadumbolan ang multicab. Samtang mato ni Bunalo nga didto nalabay sa iyang dump truck ang multicab dihang iyang gikasugat ug iyang naligsan. Pareho silang nangayo og pasaylo sa nahitabo kay wa kuno nila tuyua. Ang mga ilo sa kog pasaylo sa mga pamilya nga na hingtungdan kay dili magyud ingon nga tinuyo ang disgrasya. Ngayon lang ko saylo na sir, sa wa mi tinakutiyo sir. Nga may ngato gito. Dunay pahimangno ang mga otoridad sa nagmaniho og mga sakinan aron malikay sa disgrasya. Ang ato ang nakambag sa tanang mga motorista, pag hinihinay lang dito sa padagan, labi na nata sa highly urbanized city, no? Ang atong pag-drive, naaman din na ang imong gitawag og kanang keep distance, mao nang keep distance kay makita nato ang distansya sa tuong pagkita nato nga makapunong patak. Kauban si Cleofer Lumayag ug Clans Gabutin. Ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.